Nauman na lang jud ang Pasko. Wa jud mi naguban sa akong mama. Tagkarong New Year lagi. Kumpleto akong pamilya. Say. Dalo, yes ang anak ko. Gimingaw yun si mama ba? Gago na ako ni di. Nak na mo mingoy magadinak. Wala pa eh. Ignuktok mo na gadi nak. Nakita yun ako nak na kay problema. Oh, may tagkarong New Year pa ba? Kumpleto ta. Nak, bisig inanir ako nak pero dito yung kapasagdan nak. Nara sa mong mama nak umuli to diri nak. Ni paano? Para kumpleto ta karong New Year ba? Isod mangubing wala si mama niya, dili ta kumpleto. Ay nak, anin na lang nak. Mangalig ko sa pa nak. Sige pa! Ano sige lut-imot na. Tara. Sige ba? Haligo ko na kayo. Mga nanindari pa? Oh, mau na diri nak. Nanindutan, nanindari pa eh. Imdat yung diri. Jangan sama itu datang tetap apa? Di mana tang? Tahu tahu siapa? Anin, apa mau jadi apa? Dala tak pagkaon. Sao man to nak, wa matay pagkaon nak. Nang sa Ingon na to sa balayo niya nak. Mangaligo na ta diri nak. sige kay maro ligo mo din. Ano yun? Hindi ka diri na makawalang stress. Ayuhan, ano pa mga problemahan? Dire jud ko nag-add ko jud. Hindi pa jud kay dirihan. Peaceful kay kapag maabot ka diri ah. Bitawan mo, peaceful kita ka diri ah. Nahina lang nak. Ay pa, hindi na ako maligo pa. Ay ikaw. Sige ako. Oh, sige. Anindutan natin. Ang isa pa ba? Kaila makuha na oh. Ma! Ma! Gimingaw na dyan ko rin mo, mama! Waka na na ito, Basyo! Han, kisa mo na, Han! Ako na lang ay, wala ko kailan na. Usa waka kay lama! Ako na yung mga anak, ma! Ayaw ko tawagag mama, okay lang mo. Ma! Di mo ka mga anak! Anong kitakwil mo ko rin mo? Ako'y anak ka pareha ni mo. Kan, madlungar mo na. Hoy, tako nito. Sige, ma! Sukat ka rin, ma! Dahil ako magdawang anak ko, mama! Pa! Pa! Anak, nagila ka maganak. Doon sa maganak. Pa! Nakita na ko si mama! Uy, sabi nakasakit pa doon! Dili niya ko mga ko ni anak niya ako! Ha? Asa man ron? Turo? Dilit niya sila? Luya sa akong anak ko eh. Nak, pasadiin lang na sila nak. Ang importante nak, na ako nagmahal mo.